Senyor, pasayloa kami. Senyor! Senyor, sa Santo Papa kini. Senyor! Senyor, kung Bishop Dialogo kini. Senyor! Senyor, sa mga pari kini. Senyor! Senyor, seminarians kini. Senyor! Senyor, sa mga diocese kini. Senyor! Senyor, sa nang parokya kini. Senyor! Senyor, sa nagkabuwag kini. Senyor! Senyor, sa biyudong-biyuda kini. Senyor, sa gustong makaanak kini. Senyor! Senyor, nangitag forever kini. Senyor, sa walay anak kini. Senyor! Senyor, sa gustong makaanak kini. Senyor! Senyor, sa mga religious kini. Senyor! Senyor, talagang ikaw kini. Senyor! Senyor, sa return of kini. Senyor! Senyor, sa mga perguso kini. Senyor! Senyor, sobrang pilian kini. Senyor! Senyor, sa mga pobre kini. Senyor! Senyor, maayong negosyo kini. Senyor! Senyor, ito sa sweldo kini. Senyor! Senyor, sa mga kasakitan kini. Senyor! Senyor, sa mga biniyaan kini. Senyor! Senyor, sa way kwarta kini. Senyor! Senyor, sa pasalamat kini. Senyor! Masipang takpak ang Senyor Santo Niño. Viva King Senyor! Viva King Senyor! Ang atong tapuson ang atong sinulog sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.
Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Minanduan sa Espiritu, nisulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron dito ilang himuon kaniya ang gisugok sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata o nagpasalamat siya sa Diyos. O Maria, mapaubsanon o maangkop nga babaye sa Israel, tabangi kami sa pagila sa gahom sa Diyos, kinsa sa misteryosong paagi nagbuhat o dagkong mga butang sa among kinabuhi. Ang kalangko namo sa matang adlaw, ihatag kalangko karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga, nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug diyo kami itugyan sa pagsulay. Mamualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, naunod ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. O bulahan na sa pagbukas sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. O bulahan manusat ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami ng mga kasalanan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. Ug bulahan manusat ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami ng mga kasalanan. Karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami ng mga kasalanan. Karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami ng mga kasalanan. Karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami ng mga kasalanan. Karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae na tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Yellow.
Ma'am. 30. Mama, palit ang kukuma. Palit ang kukuma. Headdress, ma'am. Bagani, headdress. I love Cebu! I love Cebu! Isingin ko ni kalibutan. I love Cebu! I love Cebu. Mahalin man ang I love Cebu. Isingin ko ni kalibutan. I love Cebu. Mahalin man I love Cebu. Isingin ko ni kalibutan. I love
Senior dyan. Anad mo ka mo? Anad mo? Di mo may katasunod. Sino kang mamagtrata kini? Señor, Sino sa mga natugpog ako kini? Sino kang higala kini? Señor, Sino sa mga pamilya kini? Sino sa PIPI kini? Señor, Sino ligtas katalagman kini? Sino ligtas sa mga kaulan kini? Sino ligtas sa mga sakit kini? Sino sa mga tapos kini? Sino gigutong hipukaw kini? Sino maayong kabalaran kini? Sino sa way pagkaon na kini? Sino nangitag trabaho kini? Sino English sa pseudo kini? Sino sa senior retirees kini? Sino sa PWD kini? Sino sa mga sinabot kini? Sino sa mga mapdos kini? Sino sa white anak kini? Sino sa kasalamat kini? Señor Santo, masipang bakla kang Señor Santo.